Basic may basta ka ng korta ba eh. Isip nga yan. Bro, yung pinag-ribur ba eh. Ano lang? Ay! Mana yung taon ba eh? Stingan eh. Grabe naman eh. Mura na nagdaob eh. Start. Eh, boss. Nay, kailang gaparibor diri agbor? Boss, pero dito mo to sunahan dapat mo so. Ha, manapit dira. Sa sunahan, baktas lang na pa dong. Kita ra lang nay, kuan dia nang balay nga nindot ba tagyan nang. Shop na siya, shop. Oh, shop na. Shop na siya. Pro secret na shop. Shop lang siya. Dili magpahiring ba? Gaparibor nga sila reader ba ni nga ipay? Kaya niya ni ribor ni? Ay, kaya kayo. Katuod to. Ay, how dito day? Oh, dito. Sige. Atong sana ko, salamat ya. Sige, boss. Asap na dapat tayo ingon ha. Sige lang, subayan na ako sa unahan. Silikit araw na ako tuto ba. Abil aja na ba ng panahon na romping ha. Halos kada adlaw nagsige naman taglingko diri umti pangwartaan eh. Mo gani no. Perting ita ng panahon pre. Ako man gani nga dagan ano yung sa kagutang oy. Kung sa umay na pagbayad na ako magtrabaho ron. Mo gani no say diskartanin. May mga torko sige paningil sa kuha. Na dagana na ni magutang ko namo koy mga utang pud pero gamay raman. Sige koy arawan pud dapo kay arawan. Na. Lang ka na gani Sinimanahan, dapo sinimanahan. Napod. Chicken pito gid pud mo ano? Binulanan. Napa? Tigod. Apa dito sa iyaan sa usawa kay maningil na to. Ningil na pud ito. Atay dagana di magutang sa umay na pag diskarte. Nimo na nga para mabayaran nimo na. No, si diskarte na to ani. Boro di apon sa una ko, dog na mag ay mga tiradahan rin nga mga bisag unsa, tiradahan na to. Sige. Ay kanil preo, may tao. Murag na ni ginapangita ba? Padulong dire, padulong oh. Padulong kayo. Ay, kini ni tao. Matanon ako ni be. Sige ba? Ota, tiwasan pagid. Ay, boss. May buntag. Kabalo mo, kinsay naga-reboard diri ah? Ribor? Saan nang ribor? Kana man ang pisa sa motor, ayuon ba? Ya, di man ta kabalo anak. Okay na no, pero kwarta naman na. Ato na nga tiga-tigo na. Ano tara anak? Sige, para paet man kayo. Sige. Oh, boss. Saya Ay, sa'yo ka-reboard diri? Oh, sa'yo nag-reboard. Ay, kani maayo. Kanina ako si tuyok pa, pangita sa inyo apa? Naram na mo diri day. Nara na dire. Oh, sige, ikaw na yung bahala ni boss ha? Oh, balik ka lang boss. Kay murag dugay-dugay pa ni ba? Nga, sa oras na ako balik ko na. Mga alas 12, mga udto ba? Asli sa to? Sige, balik ko na ako na. Ay, murag dugay-dugay pa naman man. Saan? Kulang ni, kailangan ni mo upuan. Lihaw asite. Liha kasi ito, eh. Kailangan lihaw kasite. Sige, balik ko na ako. Ibalik ko na. Balik din. Payo nga wala may lihaw asite. Hindi kumpleto ah. Kaya kayo ko na pre. Kaya ka na ba? Ako'y bahala ni. Hindi ka kabalo. Ate karganino kay pangorta na gud ni. Hiyaan na mo ni. Ya, anak. Kasi. Ini pangayo ni. Ini pangayo doon ni. Sekalibo lang. Sekalibo no? Sekalibo. Saan ang bilang ng liha o city? Ay, tapos. Boss. Liha city. Boss, tumat boss. Oh, paisa ni. Anya kamari, bahala na boss ha? Oh, balik ka lang ko niya udto. Udto to no? Udto, sige, balik ko na ako niya. Ano naman udto? Oh, mo man. Kaya. Kay ni. Sige, sige. Sige, gini yung motor boss. Reader na siya nga ipay. Ay, repay. Oh, tulitis na nga reader. Oh. Dali lang kana. Sige. Sige, boss. Balik ka lang ko niya boss ha. Sabi boss, wa di namili pang snack no. Ako naman yung pagkarada ni. Ayan, ang nangonay. Na ora na sa bayo. Boss uno city. Diba? Sik tayo may basta ka nang porta ba eh. Sino nga niyan. Bro, yung pinag-ribur ba eh? Dali lang. Ito man dito mabot lang. Ito mabot.
Lihan na lang 1,000 ang kulang, bay. Lihan ang 1,000 na lang. Oo. Ano, pula po yung 1,000 bay. City, bay. City, buti ka mata City, bay. Iman. Na may City na. Sa Manila payong nga, wala may City na. Ay, Yo. ay okay na kayo, bay. Wala na ang asuan eh. Alis diri kayo. Amis na no. Sure nakabuha ng aso na. Wala ang asuan eh. Bahala ang lagyan eh. Kata, pa isa to, maabot to kila sure sila. Sige, ganiti, ganiti. Tara. Hoy boss, okay na akong boss? Ganun nara, dugay, man kayo ka. Draw. Lagi, nalangan lang ko kay... Yatod pa na akong babae ba? Banto gini mo sa motor kay dagam break kag babae gini sa kaya na. Okay na makaling ko Sige rin. na goods na. Goods na kayo na. Sige, salamat ha. Sige, Salamat ha. Si salamat. Ang bayan mo. Ay, ang bayad ay. Ano ba naman? 1,000 1,000 lang to. 1,000 lang ko na. Ata siya. Goods. Okay na? Kira. Bites. Salamat kayo ah. Di ka magbahay na, boss. Tara, pansin na ta, kinanay sa klibod rin. Pero kung magkinaon sa to, wala na ta dira, dili na ta makitaan ba? Tara! Asam mo ba eh? Ay. Mana yung taon ba eh? Stingan eh. Grabe naman eh. Mura na nagdaob eh. Di naman eh aso. Aso naman.